Ang naag langit siya. Oo, sa ito yung lubot. Napiit ko siya. Manaog. Hello guys, maayong hapon. Adlaw Martes. Magkuan ni magpack akong kuan niyang gamot kay ipadanan ako sa Bohol. Atom na akong bayaw sa Bohol. Kuhaon ra ni sa tag-iya. Na watermelon, red maranta, kung Princess JC. Ako na siya i-wrap. Ako sa ning guston man ako iyang gamot kay aron dili ma daot. Noon doon ramang Bohol, di man nakaabdag usa ka adlaw ang biyahe. Mga kuan siguro 3 ka oras. Mula duha ka oras pa dong sa 2 ka oras kapin abot og Bohol gikan sa kaning Hilongos o asan sa kay Bato 2 ka oras kapin abot nag Bohol ya mo gikan nga ri alas 5 abot sa Bato alas 8 alas 9 duha man ka oras iko sure basta di na tibuk adlaw magbiyahe di na tibuk adlaw nga pagbiyahe sa Bohol dool ram ng Bohol nga ri hindot kun untay uban guys niya kay pa may budget o pa koy kwarta sunod na lang koy kwarta anahan ko balik og Bohol o siya kuan na aron di pud malisdan akong bayaw og kuan dala og bit aw na to guys daghan na ni siya gamot kay taod-taod na ni ang akong orbi ay ang wati ang wati ang laki na damo na siya gamot ano siya isaha na siya isaha hello guys nara siyang giusa abot na nigbuhol ugma o kanang batong kay magisa ko ay magutan gisahon baka ko ni o binisay og utan ay gilok sa sum uy man to dapat dong hadlok man ko has wala ka pa wala ning kuan damo na nito padtusod kasa mutabang nang kaoy asa baka na dapit nga sura dapit umot yun inig ari ko kumuagi na napud ni mapupo nga kuan hinog ay di abot sa kumbana kuha na namo ibalik. Good morning guys among gikuha ang asa dapit ang humot nga nangka humot di asa humot aw kana di ay kaya ka nimo. Aww. Lo. Gusto ko mukaon nga lang way daot. Uy, kanang limpyo ba? Kanang hinlo. Ita nang way daot naman po yato eh. La. Ay! Muntik.
Kuyawan lang ko. There guys. Nakuha na. Gusto ko mukaon nga kanang di daot eh. Dili sobra kinuha og daot. Kay tamis kining nang kaajud. Wa gid na mo utani kay madaot man gud siya ambot ngano ka mangluod man nga mo utanan nimo. Ang iyang mga bunga nga mga kauban kay dili na muhatag og kuan kanang unsay nga nasa sa langka mga ang iyahan na lang mga subok mo ay daghan wala siya mga katong basta mo na sabtanan kay na mong silingan ay duha jud ka langka na inana basta utanan. Maing hapon guys at tumi sa Mabato at tumi sa akong classmate sa elementary. Musuroy mi. Chata na ko nga naluto na ko niyang gilong aga sa akin. Nas give ay give. Mas masadlo ko siya dakpag pulis. Eh wala ko siya kuy anak. Dakpan siya pulis o kuy anak nagpangalagib. Ang wag masjid siya. Panindot sa buwak. Namungingi. Nay, lahot tayo yung baktas. Pila edad ni mo, Nay? Si Tinta? Si Tinta ay... Pindot ta diri. Mga ino, mga likon kag mga... Hahon kayo. Oh, basta praktisado. Nindot yung lugar diri, oh. Wow, kanindot, eh. Nanita. Ha? Dali, oy. Oh. Magsigan ay dong. Wala ugan. Potla dong potla. Balik og tuslok. Na may naabot. Mama, bato na na. Mao na ni. Nani? Hapit na dyan naabot dong. Baling kapuya dong. Ah, Ano saan to? simpahin ko sa tiin. Ano may silang gym? Sa kaon kayo. Nabili na mong tour guide. Hindo to dahil nga rin, uy. Nalindot kay kitaon ka ro. Yan na. Magkaya mang wilkon. Wilkon bitaw na no. Sa to pa uwak din na didapit. Burag layo ra na. Murag ako sa to pa sentro. Ug ngari pa dagi sentro karang karsada. Hindot ka uy. Hindot. Init pa lang kat. Okay ra bang gudang init pa kay. Di init pa sa kamera. Mukuan tas kamera ba? Mo unsa ni? Mo against unsa kung ana ba? Musuwaw. Musuwaw. Hindot ka ekar. Hindi ka na may lagi nagsa camera. Di lang maklaro kay din eh. Maklaro naman na jud to kas landong. Kalingaw lang taning.
Padung ni silang gym. Hala, klaro kang dagat oh. Pagkanindot. A few moments later. Huwag na lang ni kuya oy. Oh, sa kuya lubot. Ha? Napiit ka siya. Wala oh. Oh, sige, sige. Huwag na lang ni kuya. Kaya na lang. Salamat kayo ha. Sige. Mata. Okay. Lipit na lipit. Yeah, salamat kayo. Agoy. Nakasod mi sa eskwelahan kay na may tao sa Parbula niya nananghid mi. Alas dito sila niya na po'y maestra sa as maestro nananghid mi.